Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginabuhi sa Pilipinas. may kasakit, Napagi ko diri, ma'am. Pahit ko kahintag diri. kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinig kong lab. Sure ka? Pagkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa atong mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa lain nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Dear Priscilla, suki ko ninyong tigpaminawan sa radyo o online streaming. Sa mga sama na kong OFW, makahatag yun og inspirasyon ug ingon man pagtulunan ang inyong programa nga Bagong Bayani nga nagsintro sa kaagi ug kasinatian isip usa ka OFW. Nagpadako sa kong kaagi aron akong mapaambit ang akong kaagi usip usa ka OFW. Dili isa pa yan ang grabe kadelikado nga kahimtang sa gawas sa nasod. Isip usa ka domestic helper sa tuyo ug tumong lamang nga makahuman sa mga pag-eskwela sa akong duha ka anak. Taguan lang ko sa nga Dailin, OFW sa Kuwait. Nagkinahanglan ako sa ka-helper ang anak sa kong amo. Ikaw ang akong girekomendar, Dailin. Mao ba? Unja, madawat ka ko anak na ring? Ay nga no kung dili. Girekomendar na gani ti kay, surebol na gid ta nga na aking employer. Ang imo na lang buhaton, ana, mag-andam ka sa imong requirements. Unsa may requirements, anak? Adto ka sa agency sa Manila. Adto ka mo apply. O niya, sila ni mo hatag di mo sa instruction o sa imong buhaton. Manila? Na, patay. Dili ra ba kasuhitog Manila na ring, uy? Isa ba diha, Dailin, uy? Think positive, good. Ako bitaw, di man sa kusuhito og Manila. Kay narabit na di sa Bohol maglibot-libot. Ganun nahimo man lagi nako. Nakaabot man lagi ko diri sa Kuwait. Basta gusto, daghang paagi. Kung may gusto, daghang rason. Ay, ikaw sad gyud no? Maglitanya pa man ni siya, uy. Ang mura magkag-amaw diha. Naa na hinuon ni ang kahigayunan ni mo. Gihungit na gani o niya mo baliban pa ka. Gusto magkakamakahuman sa pag-eskwela ang imong mga anak. Ay, kaadyo, uy. Naibaw ba jud ka nga mao gyud akong pangandoy sa akong mga anak nga makahuman gyud sa college nga mahimong degree holder. Og maglisod kag pahuman ana nila kung anha ra ka diha sa ato sa Bohol. Manguprasa gud mo diha sa imong bana. Adyaw lamang sa di pa kaubos ang pagpangupras diri na ring, uy. Mao ba dyan ni atong panginabuhi diri Nagsalig lamang ka nga naa ka diha sa abroad. Ay, badya si Ja. Manggani nang ni ako kay gusto ko muling kawas kalisod nato diha. Lantaw pod naho. Dili man ko makapaeskwela sa ahong anak sa college ko na naara ko diha sa Bohol. Aw, unsaon nga mao man ni atong kapalaran. Diri man tagi panganak sa atong ginikanan. Aw, diri pod lamang kita manginabuhi.
Hanggaw ka dyan ni mo, oy. Ay, ni anagani, oh. Gikamay ka na sa kahigayunan. Gihatag na kini sa Ginoo ni mo, sige na. Lihok na, John. Lakaw sa Manila. Aron masugda na dadyo ni mo o proseso ang tanan. Ayaw paglangan. Oo, lagi. Magsulti lang una ming landubahin ini. Muapas ko sa akong igsuon nga sinaring dito sa Kuwait. Mubiya ka na mo? Oh, nganong maumanay nakabuot mong desisyon, Dailin? Di ko masugot. Wa mo sugot ang akong bana nga mularga ko sa Kuwait. Bisan pa man kung ang akong igsuon ang mupadakan ako dito. Mabalaka gyapon siya tingalig maunsa ko dito. Apa nagtuman ko sa kong gusto. Milarga ko sa Manila aron moadto sa agency. Manong, dalhin mo ako sa ano ba yun? Patay. Nakalipot ako sa giingon ni Naring, uy. Saan tayo, ma'am? Kuan Manong, kining... sandali lang, Manong ha, sandali lang. Tingnan sa naho ang message sa ahong kapatid. Nakalimot ko. Pasensya. Bisaya ka, ano? Oo. Bakit? Kaya pala. Bakit ho? Bakit kaya pala? Mahina. Si mahina. Mahina mag-isip. Ano? Sige, sultini mo? Wala. Sige na, saan ka ba pupunta? Ha, tarungin mo ako, ha? Huwag kang ganyan, Manong. Ganyan talaga kayong mga Tagalog, no? I-underestimate nyo ang mga Bisaya? Oh, dili man hinuon tanan, pero kasagaran ninyo. Hoy, mga bright in town may mga Bisaya, no? Marunong ming magtagalog. Kamo, marunong mong magbisaya? Hindi. Oh, nagalit ka na. Ay, mga Bisaya talaga. Hoy! Ano ba problema mo sa mga Bisaya, ha? Ano ba? Magpapahatid ka ba sa destinasyon mo o hindi? Makalagot, manggug ka? Parang may problema ka sa mga Bisaya, eh. Bababa na lang ako. O sige, bahala ka. Tignan natin kung makasakay ka ba kaagad ng taxi dito. Tepa sa... sige na lang. Hindi na ako bababa. Ihatid mo na lang ako dito, oh, sa Makati. Yan pala eh. Okay. Dahan-dahan lang, ha? Huwag mo akong dalhin sa malayo. Naring, okay na. Aho nang gi-asikaso ang ahong mga requirements. Gi-atiman ra dadyon ko kay naanak ko no ko'y employer nagpaabot na ho. O gani. Mo ni ahong giingon nimo. Gipadali-dali na sa anak sa ahong amo kinikinahanglan gyud sila og additional helper. Oo ni unsa man, magmedical na ka. Oo. Maunay next na hong asikasohon. Nahala, dalian na. Pamedical dadyon aron makumpleto na ka. Makalarga na dadyon ka diri. O na ring. Dailin Montero! Gitawag na ang ahongan. Ako na sunod. Lord, maluoy ka. Pasar lang unta ang ahong mga medical check-up. Sir, ni Ana ho, Dailin Montero. Ni Ana ho sa clinic. Magkuha sa result sa ahong medical check-up. Maayo untag okay lang ang tanan. O walang untay problema. Dailin Montero! Oh, gitawag na ko. Hi, sir. Good morning. Nanang imong results, ma'am. Then, proceed ka sa doktor aron nga mabasa ang results nimo, okay? Okay, sir. Thank you. Naring,
Ni ingon ang doktor nga na ako na ko'y almoranas. Unsa? Uy, hala ka. Ngano man na, uy. Bagsak ko ani sa medical na ring. Dili ko makalarga og dadyon ini. Nakita sa kong medical result nga ana ako'y almoranas. Nanawag dayon ko sa kong igsuon ug akong gibalitaan niini. Wa ko maglangay, nilarga gyudayon ko sa Manila aron ma-apply sa agency para Kuwait isip usa ka domestic helper. Wa ko maglisod kay naa naman ko employer daan nga nagpaabot kanako. Gipadali sad ang pag-process sa akong papers ug uban pang kinahanglanon. Apanasango ko sa pag-abot sa medical kay nakita sa result nga dun ako'y almoranas. Ha? Uy, dili na mahimo, Dailin, uy. Unsay dili na mahimo? Unsaon man na nako nga nakita man nila nga na ako'y almoranas. Pangita o paagi, Dailin, aron makaarigid ka. Paning kamot kay dako kaadyo katabang nimo kung magalargagid ka diri sa Kuwait. Unsa lagi akong buhaton? Tudloy ko kay ikaw mo ay nakasuway na ani. Giyahi ko kun unsay angay na akong buhaton. Pagpamedikal ug usab. Ha? Tambali na imong almoranas. Unya, pamedikal ug usab. Oh, dili na huoy na ring. Mauwaw na ho. Unsaon na lang og naalang gihapon ko'y almoranas. Iligpausab na ho og medikal. Dili na lang ko mudadyo na ring, uy. Unsa? Uy, nayabag na ka, Dailin. Kadali ba ni mo surrender, uy? Mawagtangan man dayon kag paglaom. Ha, basta. Dili na lang ko mapadadyon. Hasol man din mga plata para gawas. Uy, Dailin. Unya na surrender, uy. Kung wa na gilaing paagi, naunsa ka pa? Mahugno man dayon ka. Mga pagsuway ra na. Basta tumana akong tambag nimo. Anugon ka adyo kay klaro na kaadyo kang makasodere. Sa ako lang giingon nimo na anak kay amo diri. Kada na lang mo'y kuwang nimo. Dali na lang yun kaayo na. Ako rin bahala mo'y musulti sa akong amo diri bahin ana. Tumana lang akong tambag. Pagpamedikal og usab. Kasabot ka. Ay, madayon yun di kaglarga. Orlando. Sa sinugdanan pa lang, giingnan natin ka nga, di ko musugot nga mularga ka. Pero nisupa ka gid. Niagit to gid kag Manila. Nalipay na unta mo nga, nasangit ka sa medika. Napin ako, di ka madayon. Gipausab man kog medikal. Yaambot nga no to nga, niingon man nga okay na. Nya mo to, ingon ang agency nga magpaabot na lang kuno ko sa visa. O kon mo abot na, diretso na kog larga. Ay, bahala kay. Wala ko'y bahay mo. Di mo ko makapugong nimo. Kay, wala man ko'y ikasarang sad kung mapugong ko nimo. Sa magay akong panginabuhi din sa buhol. Manguprasay raman. Dito, sige, larga, dako magkagsuldo. Lando, di ba gipasabot naman tika sa ahong tudyo ug tumo nga nung mularga ko? Supak sa ahong buot ang pagbiya ninyo sa atong mga anak. Pero nahuna-huna na ho. Nga maona kini ang kahigayunan nga gihatag sa Ginoo. Nga mapahuman na nato ang atong mga anak sa pag-eskwela. Maura na ang ahong pangandoy, Lando. Og sayod kita nga dili nato kini matuman kung pareho tang nia lang dinis probinsya. Ako man ang gihatagan og kagayonan sa Ginoo. Pwes dawaton ko kini sa way pagduha-duha. Nasabot ako nga nagkuulog na iubos nako ang akong bana kay madayon gid akong paglarga sa Kuwait. Pero gipaningkamutan ako nga mapasabot siya nga ang tanan akong gibuhat alang ra gyud sa akong anak nga
tapos sa ilang pagtuon. Tuod man niabot ang adlaw sa akong paglarga. Mama, adyaw lang ang larga. Ma, nyawan ko ni mo. Mga anak, Mama, oy. dili ba ko gusto mo pitya ninyo? Kay mingahon sad baya kaayo ko ninyo. Pero antuso na ho alang ninyo. Alang sa inyong kaugmaon. Adyaw lang, good. Nga makapaeskwela mi ninyo, hangtod nga makagraduate mo sa kolehiyo. Maunay among pangandoy ni Papa ninyo. Pwede ramang anilang ka din higod. Maka-eskwela naman mi. Bitaw, Mama. Adyaw lang lakaw. Bitaw. Ano lang ka? Dili mi makapaeskwela ninyo sa kolehiyo kung anhin na lang ko dinis probinsya. Dili sa dyan ang pagpaeskwela sa kolehiyo, mga anak. Ninala sa kumuskila, Mama. Si Manay Frankie na lang, school. Kana mo'y dili mahimo ha, Freddy. Kamong duha sa imong igsuon ang mo eskwela. Kinahanglan nga kamong duha makahuman sa kolehiyo. Kana maoy ahong isaad ninyo. Og samtang to ako sa ladyo. Si Papa una ang muatiman ninyo. Patuo mo ni Papa ninyo, ha? Dili magpapatlong. Adyaw lang ang good bibidjay, good. Adyaw. Sige na, Dailin. Kay musamot lang kahuot ang among dughan kun Mama. madugay patagsulti din eh. Mama. Lando. Adyaw pasagdi ang mga bata. Oh, Adyaw lang, ang good. ganito ha. Ayaw kalimot, mahal ka na mo. Ni amis imong mga anak nga magpaabot nimo. O, Lando. Kamusta din eh? Amping mo. Mahal ko ka mo, mga anak. Frankie. Adyaw lang. Pasensya, mga anak. Pasaylo ka si Mama. Gikinahanglan kong mubidya. Dako ang ahong paglaom nga mauni ang makahatag og katumanan sa ahong mga pangandoy. Alang sa inyong kaugmaon. Diyos ko. Ihangad ko ni mga tanan. Ikaw na'y bahala na ako. Ubanan ko sa akong pagpaningkamot. Huwag labaw sa tanan. Ayaw itong pasagti ang akong pamilya. Malumay ka. Your name is Dailin Montero, right? Yes, ma'am. Call me Madam. Tibia is my name. Yes, Madam Tibia. And this is my husband, Abdulaziz. Hello, Dailin. Welcome. We want you to know that you will be assigned to the fourth floor. Fourth floor? Mayong pagpaminaw sa Let's Pinoy. And they are with you here. Hello. Her name is Aklilo. She is Ethiopian. And the other one, her name is Marsha, a Filipina. Welcome, Dailin. Kababayan tayo, Dailin. Taga Davao ko. Maadyo noon. Doon na day ko'y kababayan. Hello to all of you. Madam, thank you. Sir, thank you for accepting me here. Just work well, and you will be fine here. All right. Come. We will take you to the fourth floor. Naabot ko sa Kuwait ug diretso na dayon ko sabay sa akong mga amo. Gipaila-ila ko sa akong mga kauban nga helper sa usa ka Ethiopian ug usa ka Pinay. Naabot ko sa Kuwait ug diretso na dayon ko sabay sa akong amo. Mga batan-on pa ang akong mga amo.
Anak sa amo sa kong igsuon nga si Naring. Sugudahin ko sa trabaho. Ug doon ako idwa ka kauban nga helper. Usa ka Ethiopian ug usa ka Pinay. Nalipay sa kong doon ako kauban nga Pinay rasad. Ako ang na-assign sa 4th floor. Okay, madam. You will like it here, Dailin. I'm sure she will, Tibia, because she is not the only one helping her. I promise, Madam Tibia and Sir Abdulaziz, I will work hard. I'll be a good helper to you. Okay ra gyud ko dire na ring. Mga buotan raman ahong amo. Mga batanon pa man di ay ni silang magtiadyo na, uy. Ay, uy. Buutan na sila. Anak bina sa ahong nga amo. Mga estudyante pa man di ay ni sila. Uy, mao ba? Ay, wa ko mahibaw, ana. Wala man sad mo sulti ahong amo nga estudyante pa daay na sila. Estudyante pa sila. Pero sa ahong tanaw, si Madam Tibia ang buotan gyud. Si Sir Abdulaziz medyo istrito man. Mahadlo ko. Pero okay naman hinoon sila naho. Ay, sige lang, Dailin. Basta tarong lang yun og trabaho diha. Adyaw pag pinuang. Sinsiro lang ka sa imong panerbisyo diha. Ay, wag yun ako tahitabo nimo. O na ring, magtarong gyud ko diri. Niamang ko sa 4th floor na assign. Ang Ethiopian nga kauban nako naa sa 3rd floor. Unya ang usa ka Pinay naa sa ground floor. Mao ba? Mao ba, Judy? Ay, kay dili imong tanan ang trabaho diha. Oo, noon. Swerte kaayo ko. Pero si Aklilo. Aklilo? Oh, ang Ethiopian ba? Mao man na iyang pangan. Medyo na ako'y nabanta dyan nga batasan niya. Unya ra ba, dili gid mi magkasinabot kay di kaadyo ka maumuy in English. Ay, di ko kasabot sa iyang sinultihan, uy. Magsininyasay na lang gud mi. Mura day mo ba nga ama? Anak gyud. Dailin! Hala, gitawag ko ni madam. Sige na, bye na. Gitawag na kasi imong amo. Oh, bye na. Ato na ko si madam. Hain man tong vacuum cleaner. Diri man to na ako gibutang sa butanganan. Magpalimpyo ra bas madam sa ilang kwarto da. Ahak na, nawa ang vacuum. Patay gyud ko ani. Gisuko ko sa paglimpyo sa kwarto sa kong amo. Pero nakuyawan ug nahadlo ko kay di ang kuhaon-untaan nako ang vacuum cleaner nawa man sa akong butanganan. Wala ko makasabot sa kulba nga akong kipati kay unsaon na lang ug mawa. Mapatyan ko sa akong mga amo. Ang saon man inaho, uy. Wa man gyud ni ang vacuum cleaner. Nalibutan ako tibuok 4th floor. Wa man gyud. Tayo ko adin nilang madam sir ba? Na ay vacuum din pero dili man ni mao ang akong gamiton nun. Dili man ni mao ang vacuum nga gisuplahin ako. Kilisan man ang vacuum. Aho ko nung suwad dyan sa ubos be, sa 3rd floor ug sa ground floor. Mangutana ko nilang Aklilo ug Marcia. Aklilo. Do you know where is my vacuum cleaner? Naglingo-lingo si Dia. Nisin niya siya nga. Wa si Dia kay bao. Alisura sa jud ikastoryaan ni Ninja. Uy. Iko ra kita mo sinyas. Di man sa mi makasabot sa iyang sinultihan ko. Ay, sawayan na lang na akong pangutanas, Marcia. Na, war ba ko kahibaw, Dailin? Wa manggil ko musakaan ng 4th floor. Tanawa, naabaya ko'y akong kaugalingong vacuum cleaner sad para deres ground floor o sa 2nd floor. Patay gyud ko ini. Asa man ka ditong akong vacuum, uy? Di naman mao ang vacuum nga naa dito. Lain man to. Mura mag-ilisan ang akong vacuum, Marcia. Ha? Giilisan ang imong vacuum? Mura, kay na may laing vacuum dito. Ang aho amoy nawa. Nayay ka. Ha? Duda ko aning Aklilo da. May pagkaamaw rabasad na siya, Dailin. Iladanon ra ba na? Duda ko. Siya nagbaylo, ana. Unsay kolor sa imong vacuum? Puwa. Na, daan pala gigid ko. Kakita ko po ang vacuum dito sa iyang kwarto. Ato, Dailin, tanawa siya kwarto. Ha? Aklilo, why did you get my vacuum cleaner? Why did you hide this in your room? I don't know. Unsay I don't know? Sus, kamao pa lang kang binisaya ay. Ambot na lang yun nimo. Kabantay na ba dyan ko nimo, ha? May pagkalamisad ba dyan kag batasan? Na, Daylen. Di nakasabot ni mo, Makalagot man good. Mo pa'y maglisod na tang daan o gininglis din, Samot pa ni siya nga di ta kasabot sa ilang sinultihan.
Maglisod tag pagawa sa gusto na tong isulti. Labtanon ka adyo ning dako. Nan bitaw ti kang daan sa batasan, ana. Kami ba yan nag-una ni mo din, he? Nakaila na kay Miss Batasan ng Aklilo na... Mal, anhin biko. Nabiko ko, no? Siya, no? Sa paita. Daklon to, bi. Ay, nanti ka. Di, lagi na to masabtan. Biko, kalagot kay ng bayanay. Naakay tuyo na niya, pero ti Jong lisura ikasabot. Aklilo, listen. My vacuum. Why did you bring it here and hide it in your room? Nairafaga na ba na? Ala! Sino ba na to? Pinakatay, Sabot ka to? Baya si Aklilo. Ala, no, siya pa'y nasuko. Agoy. Hoy, Aklilo, next time, do not touch my things, ha? I will get my vacuum. This is not yours. Labtanon kang dako. Hoy. Osto na. Sigarang mataay. May gani kayo sila si Madam og Sir. Ug na pa, na makapisugyo dahin eh. Makalagot magod ka, Adjo. Hilabtanon ka, Adjo. Aklilo, do not do it again, ha? Or else, bugnoon gyud ti ka. Naglagot ko sa Ethiopian nga si Akelo, kay iya din kitagawa nga akong vacuum cleaner sa iyang kwarto. Ako ang kikasabaan, bahalag makasabot siya uwa. Nawa ang akong vacuum cleaner, ug nahibawan na lang nako nga si Akelo di ay ang nagtago ide. Ako ang siyang giaway, kay grabe akong kahadlok o kabalaka, nga nawa kini. Ni Bidya lang ay. Klaro ka, Adjong sadaan. Nanes, to na, oy. Ay, pastilan. Di kita magkasinabot. Sagdin lang to siya. Sige, nakuha na ng vacuum. Aron makasugod na kaglimpyo sa kwarto nilang madam. Kumusta naman mo diha? Magsiging hisgot ang mga bata ni mo. Imingaw ko na silang mama. Balik-balika lang yun sila pasabot halando. Tuod ay, magpada ko kwarta ron ha. Aron na amoy magamit nga konsumo diha. Unja, bayri sa tong utang nato. Dako-dako na batag na utang kay gigamit na ho sa akong paglarga. Paspas kayo ang dagan sa panahon lando. High school na si Frankie. Unja, musunod na sad si Freddy. Kinahanglan doble ka jud na jud ta. Sige, managupang ko. Pero adyaw badya pasagdi ang mga bata, ha? At man na intawon sila sa ilang pag-eskwela. Ang kaon, ang uniform, ang mga gamit. Wow, na ako sila pasagdigod. Pero maganda ko, nabi na sila. Mauna na mo, atiman silang gugalingon. Oo, lagi. Pero kinahanglan gihapon nimo silang tabangan ug atimanon. Labaw sa tanan ang paggiya sa hustong dan. Nga dili mahisalaag sa bisyo. Kay baw na badya ka karong panahon na. Mga lalaki badya nang duha, daling matintal. Lagi. Kay baw na ko na. Ako na bahala nila dire. Ikaw, kumusta mo ka? Okay naman. Mga buota naman ahong amo. Mga batanon pa. Pera lang aning usa ka kauban ako nga Ethiopian. Arang batiag yung batasan lagi. Dili pag yun ikasinabot namo kay maglisod big sabot sa isinultihan. Day ka usa ahong giaway. Gihilaptan man ahong vacuum cleaner. Giilisan niya ijang vacuum cleaner. Gitaguan ang aho sa iyang kwarto. Natagbaw intawon kong pangita kay waman mutug-an pagpangutana na ho. Oy, mau ba? Kunja, anong ibaw ka man nga nani Misulti man si Marcia na ho. Ang taga Davao ba? Mau ba? Tell me that truth, Marshall. Tell me. Samda nagsulti mi sa kumbana sa cellphone, kalit lang ako napati ang tingog sa kong among lalaki nga si Abdulaziz. Sukugo kaayo ang iyang tingog. Gikuyawan ko kung unsa hinungdan, grabe ang akong kakulba. Tell me that truth, or else I will kill you. Yan na. Suko man ka adyo si Sir Abdulaziz. Tell me that Hala, Lando, suko kayo si Sir Abdulaziz. Nga naman ka din, no? Giinan man ni Dya ilang kaistorya nga patyo niya. Uy, kakuyaw ba ng amo ni mo Dailin? Kaisog ba na? Si Marcia in town. Babay na ha, Lando. Kaya basin og tawgon ko ani ron. Dailin, pag-ambing niya ayaw gud pa pa. Kung kinsa mo gani ang iyang kontra diha. Kung apilon mo, dagan yun Simbako in town ka diha, Lando, eh. Sige na, bye na. Nga naman ka. Unsa man kayo nahitabo. Kulbaan man ko, eh. Si Marcia nga naghilak man to. Dailin, Akilo! Patay to, ana. Kitawag na, mi. Marshall, I will ask you again. Who is that man? Sir! Who is that man you let into your room? Patay. Nasa
masakpan si Marcia. Believe me, sir. I don't let any men get into my room, sir. Liars! Someone told me that you let someone into your room. You guys are good avoiding the CCTV. Sir! Aquilo, Sir? do you know about this? No. Idiot! You're always making signs only. Hey! Sir? How about you? Do you know about this? Sir? Say, do you know about this? Sir, I don't know, sir. Liar! I know that you are kababayan of Marcia. You have the same language. That's why I know you supported Marcia. You tolerate her letting the man into her room. No, sir. I really don't know about that, sir. You tell the truth. Sir Abdul, I have nothing to say. I really don't know. Someone told me that you know about this. Tell me. Tell me. I don't like liars. Sir Abdul. Abdulaziz, stop it! Why, Tibia? This idiot is also a liar. They are both liars. Both Filipina. But Marcia was the only one who did something stupid. But Dailin also know this. How did you know? Did you see the cheese with that man also? I said someone told me. Who? Our neighbors. They are good avoiding the CCTV. They know where the CCTV is. They know where to hide. And this Marcia always let the man into her room. Then why did you hurt Dailin too? Because he supported Marshall. You tell me. You tell me the truth. Or I will tell you. Abdulaziz! Oktafa! Nasakpa ni Sir Abdulaziz si Marcia nga doon ay pasudlo niya lalaki siyang kwarto magabi. Suko kayo ang among lalaki o gidudahan nga doon ay kalabutan sa gibuhat ni Marcia. Naayuyab si Marcia nga usa ka kuwete. Iya kining sikretuhon o pasud siyang kwarto. Naibaw ko niini apan wa din ko magsaba kay giprotektahan sad nako si Marcia. Miabot gud ang panahon nga nasakpan siya sa among amo ug gikulata siya ug nadamay ko. Apan wa gyud ko butugan. Abdul! I said stop it! I will kill you if you not tell me the truth. I have nothing to say. So you will die now. And I just tell your family that you're feel of the building. I said stop! Camila! Dailin, I'm really sorry. But I have nothing to tell you, madam. I understand. I don't know about it. Marcia, is this true? No, madam, no. It's not true. I have nothing to do to help you about this, Marcia. All right? Fix yourself and back to work. Ma'am. Dailin, pasensya na ka. Nadamay pa ko sa imong gibuhat. Salamat nga wagid ka mutugan. Bisag hapit nakapatya ni Sir Abdulaziz. Dili gajud ko mutugan bisag patjon pa ko niya. Ha? Bisag patyon pa kaniya? Dili ka mutugan sa tinuod nga nahibaw ka? Oo. Kutob sa ahong mahimo. Dipinsahan ti ka. Hasta si Akil nga imong uyab. Buotan ba dya kaadyo siya na ho? Dalhan ko bisag unsa ka na ari ni Janimo.
Patjon pala hinuon mong duha ni Sir Abdulaziz. Unsaon na lang. Unya, ikaw, Dailin. Ikaw patay na patay ni Sir. Ha? Oo, di tuod, no? Dawa, gisa ko huna-huna, oy, Marcia. Basta kay nasugdanan ako pamakak. Aho na lamang gajuning padajunon. Pero, duda ko. Bisan unsaon o pamakak nimo. Murag nahibaw na gajud na sila si Sir ug Madam. Patay ko, ani. Unsa may akong buhaton, ha, Dailin? Grabe ang bunog namo ni Marcia. Ako hapit ako mamatay sa pagtuok ni Sir Abdulaziz kadako. Pero maay gani kay napakang siya ni Madam Tibia. Og mibiya na lang si Sir Abdul nga suko kayo kanamo ni Marcia. Ang imong buhaton, pakikita ni Akil inig day off nimo. Pagstorya mo bahin sa nahitabo karon. Pagsabot mo unsay inyong buhaton. Kay dili na maadyo nga buhaton pa na ninyo. Mamatay kag di oras, Marcia. Lakip ko madamay ninyo, oy. Takom lang sa jud ning akong baba kay lawgan man sad ko ni Jaog bisan unsa gud. Thank you, Dailin. Shh. Lower your voice. This is for you. Thank you. You always bring something for me. So, thank you for supporting us. Akil, get inside now. Okay. Dailin, pirme naman yun minimong masakpan. Please, ayaw ba yung pagsaba nilang Madam og Sir, ha? Nga pirme na kong pasudlon sa kwarto sa ang akong uyab. Delikado ka jud noon eh. Pero kutob sa mahimo, amping lang gitawon mo, ha? Kay madamay ka jud ko ani. Og nadamay gid hinuon ka. Usbon ko, pasensya na gid kaayo. Sige na, uy. Back to work na ta. Kay kasabaan na sa ta din heron. Basta kay mauna to. Pagkita mo ni Akil inig day off nimo. Sabutin ninyo ang inyong sitwasyon. Lando, mauli ko sunod buwan. Mo ba? Oh, madayon gini ka sa pagpauli? O, Lando. Excited na mo pauli diha. Na, malipay yun ang imong mga anak, Dailin. Sugataon dya ko ninyo, ha? Oh, syempre. Akong sultihan ang mga bata bahin sa imong pagpauli. Sige, Lando. Kay mamalit sa kog pasalubong inig day off na ko. Sige, Dailin. Pag-amping diha, ha? Kamusta diha, Lando? Bye. Dailin, mapahawa na ko din, he. Ha? Nga naman? Gipapahawa na ko nilang Madam. Giprangkahan ko nila nga tungod ni Akil. Bakakon ko no ko. Kaya ba, magiday sila nga magsigig sa kwarto si Akil. Gusto lang yun nilang mutugan ko sa tinuod. Pero dahok mo ang kun, oy. Mao nga, papahawaon na lang kuno ko nila. Unja? Asamang ka? Mupauli ka sa Pilipinas? Manawag pa ko sa agency. Magpa-transfer lang siguro kong employer. Mao ba? Nag-uol ko ni mo, Marcia. Sige lang, Dailin. Makalingkawas na lagi ko ini akong sitwasyon karon. Ikaw, mupauli mong kakas Pilipinas, no? Doon na kay pada? Unta. Sige. Dalo na ho. Og ikaw, amping ka din, ha? Si Akil, tabangan ka? Naman ko'y kontak niya, Dailin, oy. Ha? Nga naman? But niya, gilikaya na tingali ko. Sige na lang, oy. Nailad ko itong laki, ha? Maulagi ng mga lalaki, lagi. Mapahimuslanon. Huy. Ayaw i-stress imong ka o galingon.
Dawat man sad nako ba nga nasodra ko sa bulsa ato tawhana. Ikaw amping sa pagbiyahe nimo ha. Og ako mubiya na sad ko dinhi karong adlaw. Og salamat sa imong kaayo nako, Dailin. Naluoy ko sa kong amiga nga si Marcia kay papahawag gyud siya sa kong mga amo. Tungod sa iyang uyab nga si Akil. Lipay kayo ang among babay nga nabalik nako. Ambot og nganong ganahan siya nako. Ako sa ganahan ko niya, kay pinanggamin ko niya. Salamat sad, Marcia. Tawgan na ita ha. Dili na to putlo ng atong panagigala. Yay! Nanas, Mama! Ma! Mga anak! Kumusta man mo? Ibingaw kaayo ko ninyo. Mingaw na sad kaadso man mo, Ma. Mingaw na sad kaadso man mo. Paita. Wa na makumataga dere. Uy, sorry, Lando. I miss you. Uy, nagka-abroad lang. In English naman ka. Badya, si Ja. Siyempre, in English man mi dito kay dili man ka maong mo bisadya sila. Sige na, Pi. Ablihan ko ni ahong maleta kay naadiri ang ahong mga pasalubong ninyo. Yay! Og solito na ho ang ahong bakasyon diri. Kay kadiyo trabadya ko. Pabalikon dadyon ko sa ahong among baji. Kay mingaon siya na ho. Kami dema. Mingaw nun sa minimo. Bitaw ma, kami man imong pamilya. O anak. Pero trabaho man to na ho. Kinahanglan kong mubalik. Og kamo, mag-college na badya mo. Gamay na lang pag-antos mga anak. Kung makagraduate na mong duha, muuli na ko dinhi. Og dili na ko mulargag balik sa gawas sa nasod. Amping sa imong pagbalik dito sa Kuwait, day. Magpaabot na sir sa imong pag-uli, ma. I love you. I love you, ma. Thank you. Thank you sa imong sakripisyo para namo, ma. Salamat sad mga anak. Paningkamot mo sa inyong pag-eskwela, ha? Kay maora gajud na ang among mabili ninyo. Kung mawa na mi ining kalibutan, ha? Hey, mama is good naman, anak. Manarbaho pa mi ni Freddy, ma. O mubaos pa mi ninyo ni Papa. Buhungon mo na mo. Kami na sad nga ang mamawi ninyong duha ni Papa. Mo na, ma. Sige na, Daddy. Mabiyaan ko si mong flight. O sige. Ato na ko. Bye. Welcome back, Dailin. Thank you, Madam Tibia. Oh, by the way, I have something for you. What is that, Madam? Mura lang na noon mi og suod gahigala lang. Gawas sa kong sweldo, doon na sa ihatag kanako nga extra bonuses. Ug bisan unsa na lang nga ihatag niya kanako. Ticket for a vacation. Vacation? Me? No. We. Me and Abdulaziz. We are going to Singapore. Singapore? Me? I will go to Singapore? Mm-hmm. But why, Madam? I'm a helper. And you are my boss. Why I will go with you with Sir Abdulaziz? No, Dailin. You're not just a helper here. I'm treating you as best friend or as part of family because you're so kind and good to us. This is our gift to you. A vacation to Singapore. Ano?
Dili ba ko makatuo, ani, uy? Nagdamgo ba ka ako? What are you doing? Unsa gani in English sa pikpik sa aping? Madam, kuan, I'm pikpiking my face, madam. Maybe I'm just dreaming. You are not dreaming, darling. It's real. It's happening. Sir. Do you like our surprise to you? Very like, sir. Then good. You prepared, Dailin, because we are flying the next day. Oh, next day na? Wow! Hello, uy. Mauday ni Singapore? Kanindot ba, uy? Kasi magdahom nga ang taga-Bohol. Makaabot kini sa Singapore. Madam, thank you so much, sir. Thank you so much for bringing me here. No worries, Dailin. I want you to be happy and enjoy. Not only always working. Give time to relax and unwind yourself, and I will give it to you because you deserve it. You are a hard-working and honest person. Agay, konsensya ko da. Nga makakraba ko atong nahitabo ni Marcia. Ati bialicit, I'm hungry. Okay. Maadyo ka na lingaw ka rin sa Singapore. Orlando, lingaw kaadyo ko. Pinangga kaadyo ko ni Madam Tibia. Ay, salig man kaadyo na sila naho. Ija ko nung reward naho kay tarong og buotan kono ko. Wagin siya masayop. Responsable o kasaligan, baya ka. Dailin, come here. Oh, si Madam Manwan? Kaiso pa niya nanawag sa kungan. Kano man kaha? Where is the shoes? What shoes, Madam? The one I borrowed from my cousin. Did you steal it? Steal? What do you mean, Madam? You steal it? You get and hide it so that you will bring it to the Philippines. What? What kind of shoes, Madam? I will not get or steal anything, Madam. It looks like this. Like this. Oh, uy. Ingon ana din nga sapatos. Kabati ba dyan taon o style, ana, uy? Kana na lang dyan akong kawaton. Dailin, return the shoes now. Or else I will report to the police that you are a thief. Thief? What, Madam? Meaning you steal the shoes. That is not mine. That is from my cousin. I just borrowed it for her. So return it now. Uy, hala. Wa lagi in taon ko mangawat ana sapatusa, Madam, uy. Hey, kakapoy ba ani mag-explain tag in English, uy? Madam, I will not steal the shoes. What will I do to the shoes? I cannot wear that style in the Philippines, Madam. No, I don't like that. Even my family don't like that style. We cannot use that. You cannot sell it there. Di na mahalin. Aw kanang, I mean, Filipinos do not buy that shoes. Even in okay. You know okay, Madam? What? I don't like that shoes. So I don't steal the shoes. Okay? I will get my bags and check all my things. Wait, Madam. Check all my bags. If you can see the shoes, check it now. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Madam, I will go home next month. Why? Graduation of my youngest son, Madam. And my contract will end next month also. Good timing. And I will not go back here na. Why, Dailin? Because they all graduated na, Madam. That is only my dream to my children. And it's time to go home and to be with my family. Thank you, Madam, and to Sir Abdulaziz for being so kind to me. Oh, Dailin, I will be sad. But I am happy at the same time that you are able to give education to your children. You are amazing, Mom.
And with your help also, madam. If I'm not here working with you, I cannot do it all. Thank you so much, madam. Isip usa ka OFW, dako kaayo og tabang nga matuman ang akong pangandoy sa akong mga anak. Niuli ko sa Pilipinas, human mi-graduate ang duha nako ka anak. Usa ka engineer si Frankie, ug usa ka pulis si Freddy. Dini na lang kutob. Daghang salamat. Inyong tatampo, Dylan.